Mateo Kapitulo 1. Ang basahon sa kagikanan ni Hesukristo, anak ni David, anak ni Abraham, si Abraham nanganak kang Isaac, ug si Isaac nanganak kang Jacob, ug si Jacob nanganak kang Huda, ug sa mga igsuon niya, ug kang Tamar si Huda nanganak kang Faris, ug kang Zara, ug si Faris nanganak kang Isrom, ug si Isrom nanganak kang Aram, ug si Aram nanganak kang Aminadab, ug si Aminadab nanganak kang Nahason, ug si Nahason nanganak kang Salomon, ug kang Rahab nanganak si Salomon kang Buz, ug kang Ruth si Buz nanganak kang Obed, ug si Obed nanganak kang Isay, ug si Isay nanganak kang David nga hari, ug si David nga hari nanganak kang Salomon sa kanhi na asawa ni Urias, ug si Salomon nanganak kang Roboam, ug si Roboam nanganak kang Abia, ug si Abia nanganak kang Asa, ug si Asa nanganak kang Hosafat, ug si Hosafat nanganak kang Horam, ug si Horam nanganak kang Ozias, ug si Ozias nanganak kang Huwatam, ug si Huwatam nanganak kang Akaz, ug si Akaz nanganak kang Ezekias, ug si Ezekias nanganak kang Manases, ug si Manases nanganak kang Amos, ug si Amos nanganak kang Hosias, ug si Hosias nanganak kang Hikonyas, ug sa mga igsuon niya sa panahon nga gibalhin sila ngadto sa Babilonia, ug sa human sa pagbalhin kanila ngadto sa Babilonia, si Hikonyas nanganak kang Salatiel, ug si Salatiel nanganak kang Zorobabel, ug si Zorobabel nanganak kang Abiud, ug si Abiud nanganak kang Eliakim, ug si Eliakim nanganak kang Azor, ug si Azor nanganak kang Sadok, ug si Sadok nanganak kang Akim, ug si Akim nanganak kang Eliud, ug si Eliud nanganak kang Eleazar, ug si Eleazar nanganak kang Matan, ug si Matan nanganak kang Jacob, ug si Jacob nanganak kang Jose, bana ni Maria kang kinsa na tawo si Jesus, ang gingadlan si Kristo. Busa ang tanan nga mga kaliwatan sukad kang Abraham, hangtod kang David, may napulo og 4 ka kaliwatan. Og sukad kang David hangtod sa pagpabalhin kanila ngadto sa Babilonia, napulo og 4 ka kaliwatan. Og sukad sa pagpabalhin kanila ngadto sa Babilonia, hangtod kang Kristo, napulo og 4 ka kaliwatan. Karon ang pagkatao ni Hesukristo ingon niini, sa kaslunon pa ang iyang inahan nga si Maria kang Jose, sa wala pa sila managkatiayon, hingkaplagan siya nga nanamkon tungod sa Espiritu Santo. Ug si Jose nga iyang pamanhunon, sanglit tawo nga matarong, ug dili siya magapakaulaw kaniya, naghuna-huna pagbiya kaniya sa tago. Ug sa nagapalandong siya ni ining mga butanga, ania karon, mipakita kaniya sa damgo o sa kamanulonda sa Ginoo nga nagaingon, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok pagdawat kang Maria nga imong pangasawunon, kay ang gipanamkon niya, iya sa Espiritu Santo. Og siya magaanak og usa ka anak nga lalaki, og pagatawgon mo ang iyang ngalan, Jesus, kay siya magaluwa sa iyang lungsod, gikan sa ilang mga sala. Ug nga tanan kini nang hitabo aron matuman ang gisulti sa Ginoo, pinaagi sa manalagna nga nagaingon, ania karon, ang ulay magapanamkon og magaanak usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon nila ang iyang ngalan Emmanuel, nga kung hubaron ang Dios kauban nato. Ug sa nahagmata si Jose gikan sa pagkatulog, gibuhat niya ang gisugo kaniya sa manulunda sa Ginoo ug gidawat niya ang iyang pangasawunon. Ug wala niya ilha siya nga asawa hangtod nga nagaanak sa iyang anak nga panganay, ug gitawag niya ang iyang ngalan, Jesus.